Mayong mudto ka natong tanan. O welcome to Nina Girls Mixed Videos. O nagpasalamat kadyo ko nga di nakasimba mi di mo pa among pagawas guys. Nanimba mi diri sa Kugon, Paghuman City. O di sila ang kauban, sila si ang igsuon, si Sister Pine, ang anak si Mabel. Oy, di na. O di na guys, musakay nami kay di anay Rila. Modong mi ngadto sa Marcela guys. Okay, makita-kita ta dito guys. Nami diri sa Altora, imbes nga modong mi sa Marcela. Di ara lamin mi diri sa Altora kay usod agong uwan. Karon pa mi maka sud. pero ganiha ra gusto bang kuha ng basa ni. Okay guys, salamat. Abangan ko magluto ka sa kanya. Kita taon niya. Diyan na guys, naghiwa na si Inday Mabel sa chicken.
Kay magluto mi og usa ka special nga recipe, pero special siya guys, pero wa mi kay bawo kung sayngan. Guys, di nagluto na mi. Di ginakuhaan sa ring chicken. Kasi nasa dyan yung naluto. Di para rin sa biko. Mag-iinit kami tubig. Anong dito mo lang eh. Hi guys. So, hindi alam ang gagawin. Hindi naman karon mga dinamika nga namin. Nga ang guys. Hawaiian. Iya, nawa. Ayan na guys, so ito ang ating mukbang challenge. Uy, dukot. Ako na, be. Ako na. Tungat ka. Ako nang dukot kayo. Nangyari pa yan? Welcome to my vlog. Hey guys, ito na live. Okay, babe. Dahil, Pinoy talaga tayo. Guys, alam mo guys, na yung sa nabilin. Para dyan, trademark Pinoy. Pinoy, gayon. Mga onda guys. Asa sa ipakita ninyo guys, alam na akong, oh. Yeah. Nagibutang ang cake nila. Icing. Pero di pa dyan birthday na ho. Anha pa sa Huibis Puhon. Na-surprise. Ilalang kong i-surprise na doon na lang ni giluto-luto. Tapos naman di po inipalit og cake. So natinga na lang ko kay na may nagdagan ng ripadong sa lamisa nga nagdag cake. Okay, so mura na to guys. Don't stress your mind.